Ilaw na po ninyo mga igsoon ano nining Pizza 27 bulan sa Mayo mga igsoonan adlaw Miyerkules 2026 sa tuig mga igsoonan niya lapod ta na hinumdum mangod ko anhita mo paduong sa ubos no kaysa una wala ko natagaig pagtagad no sa wala pa nimo kahoya o bulaka musikat sa Tagbilaran at maamo ra ning ipasagdan diri mga igsoonan karon kay nakita mo sa Tagbilaran nagitapukan og mga tao di nakahinumdum ang kumao manggulang kahoya nga namuwak diri sa among ubos no akong susihon kuno diri ko agi no sa among limbajan magsunan sa luyo na mo magsunan no kani balay ni kung kisa to nakailaan ni balay ni Lorenzo Pilipino sa dapit no dinhi ka ingkay ni wato na sa Davao na muyo no nawa na ang limbajan lay nabilin din agi ta diri sa ilak ka wani tawag ka nung insot o ka Maria Luis dayon ka Mary Jane de Repita diri pud kaninin Undoy Ribosa diri luyo sa portrait ni Mary Jane Tata no ani Repita ako pangalan ang mga ngalan ani ako tumalabyan para mamulak ni sayon ra niya pagtuod o sa dapitan ninyo tultulo ning buo kanang singana na kahoya no okay mao na siya nakita na to padulong sa dagat ni magigsoon no sayon na tultulon ug maayo kun mari mo diri ari mo una sa balay kay mamulak na ako ning pahibaw sa Facebook no nga naana ug daghana ug aron dili na mo matugbilaran kay sa Tagbilaran wa naman pud ni nga tak-tak naman pud mga bulaka no kay maayo lang sa mga adlaw o tulong adlaw naapa pero pag abot ana dali ra ni mga ni mga bulaka no magisunan ko matud pa sa mga nakaobserba ani mga taas ray di makaadlaw naapa mabilin pero gamay na lang okay dahon lahi makita nyo kung abot na ng mga adlaw magisunan o diri mao ni dapita diri no dagat mo ni akong kaliguanan na ako dinho kita ubula kapit ning daghana sama ato nakita ano sa Tagbilaran para na ako tagaig pagtagad kay ang paman sikat ang viral pero wade ko makangahuna ano ako tutong i-post anong daghan tao diri pud manganhi ambot lang ka manganhi pud sila aning dapitang suok man kaayo magigsunan pero gusto sila mo tan-aw prihad to manhi gyud magigsunan mo dagat kaliguanan dayon diha kani mga kahoya kana sanahaning tulo na ko kita dos nya ika-13 diri na niya usa nila ani nga namulak og daghan di po ni sila tanan sa kay usahan nakita yun ako di kayo kausa ko kita kanunay po ni mamuwak sa panahon nga timpo niya no okay mao ni ako kita nyo daan kay ready na lang mo pag signal nako okay uli nako kay waya mo'y buwak balik ko sa kong agi daghang salamat ug mga adlaw kanyang tanan bye.